Right, pandayenta sa atong salvation nga series and we are still in our soul networking lesson number 5. No, number 5 na sa atong soul networking lesson and the title of this message is the penalty of staying lost. Ato naman na ila-ila kinsa ning lost. Ang mga lost, mga kaigsuonan, mo ni ang mga tawo nga wa pa naka dawat sa kaluwasan nga gi-offer sa Ginoo nato. So, gipakita naman sa si Ginoo that be found. No? Kinalan, makita juga ka. Kinalan, uh, di na ka magpabilin nga lost, pinaagis pagdawat ni mo sa gasa nga gihatag sa si ginoon ni mo. But if you insist to stay lost, you must know this. You must know this. There is penalty for the lost. Kano sa may tabo. pa ni samtang buhi ka. Maybe Satan will uh, supply everything that your flesh want. Para lang ka sa imong pagka Maybe you can you can see those believers who are living in poverty. And you being lost living in prosperity just for the sake of staying lost. Kay mo ang kalaki sa yawa mga ison. Suplayan ka sa imong mga worldly wants, mga tawhanon, mga material things. Na kung pwede pa lumsan ka sa yawa para di ka kita sa Ginoo ba nga nang wa panginahanglan aning kalibutan para di gyud nimo makonsider ang Ginoo The money problema if you have the money in this world more bagwa what you need world, ang mga mga problema You kwarta have kwarta kwarta but money cannot save eventually when you die you're going to leave all the treasures of this earth and you are going to face the final judgment of god and when you don't have jesus in your life you will go to hell. The penalty for the lost. All right. So atunig unon mga tonight. let all stand. Magamputa, our gracious Heavenly Father. We thank you, Lord, for this evening. Thank you for giving us uh, this another opportunity to learn another lesson about uh, salvation. I pray that you will bless each and every one, O God. And as they go of uh, Undergo training. I pray that you will help them uh, to really uh, understand this so that they may know how to share it. And I know that they experience it already, the salvation that you have given them, O God. But please, I pray that you will help them to know how to share it. And I pray, dear God, that you will use me also tonight. Empower me, O God. As uh, uh, simple as it could. So that it will be uh, easy for them also to share. Thank you, Lord, for the opportunity. Thank you for the Holy Spirit within us. And I pray that you will be honored, Lord, as we do this tonight for your glory. In Jesus' name, we pray. Amen. You may take your seat, please. So let's proceed to our lesson. Staying lost is very dangerous. Staying lost. Kinanglan it. Make sure you. Samatagusa. Ngadili naka lost. Jesus Christ came to seek and to save that which was lost. Amen? He came to seek and to save those who are lost. So, kung nagpabilin pa kang lost, imo na ginang God gave you so many chances. Matag-adlaw sa imong kinabuhi, mga kaigsunan, it is a chance for you to be saved. But, kung makita na giyod nga wa, na giyod, ka mga kaisuna, there's always an end of this life here on earth. So we are going to face death. Diha pa ka makarealize kung imong huwaton ba nga, diha pa ka makarealize nga lost day ka. Uway tanan. And don't wait for that moment to come. You need to understand, you need to know the penalty of saying lost. Number one, He shall be tormented day and night forever. Amen. Na proven na nato na naadya ay kanang forever dery sa sa kalibutan ang pulong sa Ginoo will stay forever. Hangtod katapusan <laughs> sa sa after death na agiha po forever. The torment Of the soul. For the lost, he shall be tormented day and night forever. Now, nobody wants to be in the place of torment, but this would be your end if you reject the gospel of Christ while you still have a chance. Every day is your chance to be saved. And if you are lost tonight, God gave you a chance to be saved. He will send somebody. He will send somebody to teach you about the gospel, about salvation. God will give us somebody a chance for them to be saved. But sometimes we don't give God a heed. Wala ta naminaw sa Ginoo, wala ta naminaw sa prompting ba sa Holy Spirit. So we are helping those who are lost to stay lost. Kay para nato kita mo nangawaan ni kalibutan na kay why why mga kwarta mga Kristwano, mo na akong balik-balik mga kaigsoonan it is one of the strategy of the devil that you cannot see the souls that are lost because you are competing with them in finding money You are, you are arguing with them. You are fighting with them. How can you win their souls if you want to defeat them here on, on earth? mo na manay mo silang kuan, kumpitensya. I mean, it's so hard to live in this world, mga kaigsunan. God wanted us to be perfect. Ingo we'll si Christ, even as my Father is perfect. Unya tanawag, unsay unsay prinsipyo nga gihatag sa kalibutan nobody is perfect but God commanded us to be perfect so kinsa man ilahang gay kwan gi ingon nga dili na pwede God Jesus and the reason why we inclined more anang uh, it's hard to be perfect yes it's hard with yourself but with God. With God. Gitagaan na tag connection sa Ginoo. Dito, para niya ba? Sa ato ah. Gitagaan na tag-connection. Which is the love of God. Gitagaan taniya niya o connection. Pinaagi sa gugma na ang nato ang balang espiritu. Naghatag si Kristo sa iyang kinabuhi. Na-connected na ta when we got saved. And then God gave us an example about the love that He shared to us. Mauna, maglisod gihapon ta because nagpabilin man ta sa atong kaugalingon nga gugma mga igsoon nga mapahong kong masakitan. Amen. Ya nagpabilin ta sa prinsipyo ay ay for an eye tooth for a tooth. Nagpabilin ta sumay so, pasabot ana. Vengeance is mine, not the Lord's. Mine. Mo na to away sa boss. gitangtangan kag usa kang ngipon gusto nimo tangtangan siya tanang ngipon eh. tangtangon nah, buhi buhay sa buhay mao ang kalibutan ah kuan ha baus ka mo na sa bible nakadungog ba mo nga ningon ang kalibutan i for an i tooth for a tooth pero ningon na Ginoo wa nimo giresist ang yawa anang pagiha Wa ni mo giresist ang yawa. Kay unsa may sugo sa si Ginoo kung gi gusto kaniyang taralon sa ukmanan og kuhaan ka. Sa kuhaan ka og kanang coat. Ingon ang Ginoo, give the cloak also. Gisagpa ka sa imong right face. Then mo left face ka here also. <laughs> Lisod kayo, for us it's very difficult mga kaigsoonan. And that is why God is simply telling us you cannot be perfect in this world because that is the kind of perfectness that is according to the law of God. Ing unana nga klase nga perfect. Muboss mo gita. Masagpaan ka tanawag di ba nimo bugnoon. Are you listening? Bisa mga lalaki, sa paong kang babae, murag makasukol po ka. Di ba? Kabawas ko eh. Pero niyo nang gino'o, kinala, resist ni mo ang evil. Do not render evil with evil. But, ingon ang Bible, render evil with good. So, daghan kay mga teaching sa Bible regarding anak nga, nga kuan mga egzone. Pero, wala man, kita manunta magpakita na nga example para ang mga lost ba makaingon yun sa mananay mo. Kalisod ba ana? Then we are showing them Christ. Amen? So that they will understand and realize, lahi, diyo ko na, lahi, diyo ko na. Siyempre because you are in the lost side. I am in the found side. <laughs> I am in the lost and found group. Ano ba? So in Revelation, tanaw na Revelation, mga kaisunan. 20. Arirata diri magpabilin. So, stick to Revelation chapter 20. And we will read verses 10 to 11. The Bible says, and the devil that deceived them was cast into the lake of fire and brimstone where the beast and the false prophet are and shall be tormented day and night forever and ever. Tanawa, na mga lost inilad mana, nailad. All right? So, ang nangilad nga mao ang yawa. Okay? Kay gipramisan o siyudad, gipramisan o kayamanan, gipramisan og power, gipramisan tanan diri sa kalibutan. Unya, para di na makatagad sa simbahan, di makatagad sa pulong si Gino, naanani mo tanan, then you, you are not thinking about God. Nailad ka kanang nangilad nimo, ingon ang Bible, ilabay dito sa lake of fire and brimstone where, asa man na, where the beast and the false prophet are. O niya, ang pangutana, katong nailad, asa man to padong pa Kuyog sad Kuyog san. na magutana adto ta. At na sila dito sa lake of fire Huwag na sila'y lugar sa langit. atong pangutan nun ang Bible. Verse number 11. The Bible says, And I saw a great white throne, and Him that sat on it, which is God, no? God the Father, from whose face the earth and the heavens fled away, and there was found no place for them. There was found no place for them sa presensya sa Ginoo. Mao na diri sa kalibutan if you are lost, di ka pwede makapabilin mura ka mura lain ang imong feelings kung naa ka sa church nga nagisgot og Ginoo. Are you listening? Maglisod ang tao sa pagpabilin sa congregation of the Lord kung siya lost. Mauna naman, ka, mo na nga mampugos juka dadon nimo ang lost sa, sa congregation of the Lord din na, na mo balik. Timan na ka, markingan na na imong simbahan, di ko anak simbahan, di ko malipay, na. boring kayo. Mo na ang gingon si Gino, ayaw lang like, kong dad ilagi og lost, dadiko og fruit. Kaya palakaw ta si Gino to look for the lost. And tell them that there is heaven. Tell them that Jesus loves them. Go and bring forth fruit. Simple kaayo. Because they will never understand and love the message of the Lord. Muna sa pagkatinood, mga egsyon. So, walay lugar. There was no found or no place found for them. Bisan diri sa panahon karon sa simbahan, napatakaroon diri. Walay lugar ang mga unbelievers sa buluhaton sa ginoo. And the church is the place where God gives instruction to God's people so that after you receive the instruction of God, you will go and preach the gospel of the, of the Lord to the lost. Unya, dadaan ni Modiha, unsa man nila pagdawat sa instruction? Ay, para kasabot mo. Mo na i-train gud mo, mo na mag-cut on gud mo how to uh, how to deliver the message of salvation to the lost out there. At to Gawas, mo na pag ang mga Kristohanon, um, samad-samad ka, kay mga lagat ka si Gino, dagan kayo manaway ni mo, ay samad. Dagan kayo mga away ni mo, samad nasad So, ang imo kinabuhi, maluya ka ba? So, that is why you need the church to rest and to regain your strength and to be healed with all those wounds that you receive from serving the Lord. Mga Ikson, And after that, you are refreshed. Ay, okay. kuwat ng mahutdan, kagkusog niya magpa-revive, dahil ka, pastor, revival, pastor. Simba, cut on, mga kaigsunan, then apply again. Amen? Ezekiel style. Na, ay, wait, di tugutan ni ba nga, maluya ka? Ika lang revival ang imo ra yung motivate sa imo galingon, dagang kay mga tawo makuyog sa mangingilad kung di na ko ni sila ingnon magpabilin ni sila na ilad magpabilin ni sila nga lost and they will be tormented with the devil oh di ka mulakaw di ka mo manulti di ka manabi di ka mag magtudlo og mga tao. hello mo kamong mga lost If you hear this message, be found by God. Listen to those who are sharing to you the gospel of Christ and be saved, mga because the lost will be tormented day and night forever. Number two, he shall be judged by the book. Many people will say, I am a good person. Okay, dera, You may have done a lot of good works. Okay, check. But it cannot help you when you face God in the great white throne judgment. What is great white throne judgment? That is the final judgment for the lost. For you to understand that your good works is never enough. Never enough. For you to go to heaven. Are you, are you, are you listening? di gyud na enough bisag hutdol pa nimo tanang good works it will never be enough only the righteousness of Christ can can make you able to enter into the kingdom of God only the righteousness of Christ amen now mamugos ka buutan lagi ko i've done so many wonderful works in the name of Christ Alright? Tanaon na dito sa libro. Tinood ba imong gingon mga libro? Then, the books are open, mga ka at Atong basahon, Revelation chapter 20, 12 to 13. Tinood ba na? I-check dayon dito ang imong gipanulti. Okay? In verse number 12, tanaon na to, mga ka -egsyonan. And I saw the dead, small and great, stand before God, and the books were opened. And another book was opened, which is the book of life. And the dead were judged out of those things which were written in the books according to their works. Hmm. So, mamugustyog ka, nga buutan ka, inigtanaw sa mga libro, books ha, books tanaw sa mga libro ang sinuwat diha works so pagtanaw dito o daghan tinuod ka daghan kag binuhatan nga maayo but naa may another book and another book was open unsa may tawag ana the book of life unsa may giswat sa book of life not works but names names who received the Lord. Samtang buhi pa sila. Names nga naluwas, samtang wa pa sila matay. Names nga na dawat ang gospel of Christ, samtang wa pa nila na angkon ang kamatayon. Nasuwat sila sa Book of Life. Pagtanaw dito sa Book of Life, wa man ang ilangan. It doesn't matter how many good works you've done written in the books of works, it cannot bring you to heaven. It doesn't matter. Manasi kang panikamot nga maluwas ka, wag yun na'y kapadulgan imong pagpanikamot. Mura ka perti imong panikamot sa imong job para madato ka. Ang imurang amo na dato. Ikaw pakpak, middle picture, Papilits Bongbong, -bong, Employee of the Year. Di ba? Inig, inig, party ninyo, end of the year, ikaw may sikat ka pinalakpakan, gipakpakan, ala, hipusa ta nagpakpak, hipusa ta ng pakpak, ipalaminate. Hipusa, sa ako ka na ni mo. It cannot bring you to victory. Pareha na lang, mga igsoon. ni mong paningkamot, pero ang imong pagpaningkamot, di man na pwede ibayad. Di na pwede ibayad dito sa imuhang sala. Pareha na sa mga pakpak, di na pwede ibayad sa bugas. At doon ay kasi mong silingan, palit tatabi, bugas. O sa may bayad ni mo, ang, ang pakpak, o, oh, gipakpakan ko, ako may employee of the year. Hindi na pwede iba yan, ang pakpakoy. oy. Kaya mo, para asaran ng pakpak, -pak, makapalupad sa imong garbo. imong garbo, pakpak. -pak. <laughs> May himo ng pakpak, -pak, pako, para malupad ka sa imong garbo. Mosa na, ang mga buutan kayo diri para imong nang gibuhat, para yawat na lang. Kaluyan ka sa Gino, Amag ah, pa si ka. Kabuutan ako ah. na ihatag dito eh, mong gaspil-gaspil ni gaspil, eh, mo. Kaya mong religion. Tawagun biya nag-religion. imbes gaspil of um, Christ din na religion. Mo na itawagong religion noon. Kanay mong religion. Ato na dito. Mga maldito dito eh. Ako. Musimba jog ko kada Domingo. na ah, Morosario kada Adlaw, Oh. buutan kay ko ay wa anak gilanan ana dito namatay bitaw nakit an gud ang iyang mga gibuhat nakit an whether it is good or bad Gisuat mana Gisuat tanang binuhatan nakit an dito unya na unya <laughs> unya wa man imong Eh Muna kinanglan makasabot juga ani. Ne? You need to be written in the book of life. You need to be written in verse number 13. And the sea gave up the dead which were in it, and death and hell delivered up the dead which were in them, and they were judged every man according to their works. Ipakita gyud. Para mahig mahigmata sila ba. that is not enough. you need to be written in the lamb's book of life. Maoto kwa basi gun. kemaute kwa basi. amen. do we understand? banga keshunan. Kinanglan nglammasapatan giri nato. so he shall be judged by the book. number three. he shall be cast into the lake of fire. he shall be cast Katong lost, the nga lost. Ha? final nga penalty, mga kaigsunan, muna ni, after sa iyang pag pagtorment dito sa hell, kuhaon siya, og i-deliver. Adigyo deliver, -deliver gawin ko Bible, ilabay! Puniton ka diha, Ilabay ka dito sa lake of fire. Kung sa lake of fire, muna ni ato sigutan ka ron. if you are born twice, you will die once. If you are born once, you will die twice. O sa may ikaduha, the second death is to be cast into the lake of fire. Mo na ikaduha. Pero kung imong na experience sa tang buhi, pa ka, kaduha ka na tao, na tao ka. Kung unsay apilido ni mo karon, na, diha kang pamilyahan na tao, maunang naa kay apelyido, na kay family name, kay nabilong ka diha. Unya, na tao pa ka sa ikaduha, sa dihang gidawat ni mo si Kristo sa imong kasing-kasing, you are born again. Unsa man nga pagpakataw, espirituhanon, Na tao pagbalik ang imong ispiritu, nabuhi pagbalik, Kaduhan na ka nataw, na ka mamatay. Ang imo ra nga pagka belong anang pamilya diri sa kalibutan, pero ang imong pagkahimong pamilya sa Ginoo magpabilin after sa imong kamatayon, kuyog ka sa imong pamilya. Sa espirituhan nun, which is the family of God. O oh, di ba nindot kay importante kay na siguruhon? Are you listening? tungod kay naay panahon mo abot gyud mga kaigsoonan ug didto pagka maghigmata tinuod gyud ay wahi nanta tanan revelation 20:14 to 15 14 to 15 tanawa and death and hell were cast where into the lake of fire this is the second death na ay ikaduhang kamatayon. Mauna na ang lake of fire. Sa dihang namatay ang tao, unya napang uban diri ba, nagpabilin pa, at to usak ka ibutang e, sa imperno. Sa imperno, usa ka. So, sa man ang departure area. Waiting area para sa mga taong ilabay unya sa linaw nga kalayo. Pero igabot sa panahon, sa final judgment, mga kaigsunan, nag-ingon ang Bible and death and hell. Hashtag impirno, ilabay dito sa linaw ng kalayo. Mauna na ang gitawag the second death. Final. Final. Diha na ka. Ihumol na ka diha. Antun sa yeah, okay na mo na? Kamong mga lost? Okay na mo na? mo na? Ma nya kamong dili los. Okay ramo mo nga ang katong mga kailan ninyo nga mga lost. Anha diha padong. Okay ramo, mo? okay ra pastor. Kaaway man mi. Ngano, no, dili day ka kaaway sa si Ginoo. Sa dihang wa, wapakadidawat? Pero apil maka nga gihatagan sa si Ginoo kinabuhi. Ngano wa maka Ha? nganong wa ka naliwat nganong gusto man imong nga ang imong mga kaaway ang imong gikalagutan maimperno nganong ganahan makailabay sila dito sa lake of fire Ayay. Wak -ay. wa magkakapasar you did not resist the devil Diba? Be filled with the love of God. Let the love of God be the be the kanangkuan Abide uh, the system of your life, ang kanang love sa si ginoo ba? Mo nag move sa imong system sa kinabuhi, so that you could apply the love that God gave us. Lisod na, mo? Eh. Lisod na, mo na niyo Ginoo, You cannot do that. You need to abide in Me, and My words abide in you. Mo na reason para ma para mapakita na to agugma si Ginoo because it's very difficult mga kaigsoonan our flesh will go against it amen pero kung atong hunaw ni -huna -huna, eh, kaluoy di na ra mahulbot diha di na magay mahulbot sa impierno diha pa nga nagpaabot pa to siya ilabay sa lake of fire priting hangyo sa rich man mga ikon let Lazarus come come here and cool my tongue sila Lazaro gani eh, nga tuwa sa Abraham's bosom, di na pabalikon sa earth. Kana pa? mayong ka nga, ka nang, tagay break, asam kay butang. Wa na kay balikan kay new heaven and new earth naman. Wa may makasasala, makasod Wa magay tuguti, samtang wa pag-iusap ang kalibutan, nga na eh makabalik. Kana pa nga balaan ng syudad? The New Jerusalem? Wa nagi chance gyud. Mao na sa verse number 15, dapat ato gyud ning hinuklugan and whosoever was not found written in the book of life was cast into the lake of fire. Unsay mahimo sa imong binuhatan? a moment ni final judgment. Bisa kung sao pa na, tanang page, puros yung kabuutan yun. Page of your life. Good, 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 good. Hantod na human ang pages. Good! Okay? Another book is open. Wala man na suwat imungan. So, there are judgment na yun na yung buutan ka. And whosoever was not found written in the book of life was cast into the lake of fire, regardless of how good you are. Regardless, kung unsa ka kabuutan, ilabay ka sa nga kalayo. Mona matingala ka mga kaisyonan kay nabtan niya kas ba? Wa oba. Ka, ka experience sa hell. So mga kaglabay sa lake of fire. Arang-arang <laughs> itong -arang ni Aging Kaya kasabot na sila asa sila pa doon. Wala na ni Chance. <laughs> Andam na ba? Naandam na. Unya ikaw karon nga Lost ka kay nagsimbahan po kas baptis. <laughs> Unya nagtuo ka nga luwas na ka kay sige na baptis pero ang wag gini mo mabantay eh. What, you, kay bunga. Unya leader pa yung kasi ang people. Unya niya, pag ni mo, na-leader ka sa men, kamausag kamuwali, muwali, kamugay muwali Nagtuo ka ba? Nagtuo ka mo ni pinakapait yun nga nadani mo ang tao diri, sadaan ni, ang katong nag-invite, nadani mo ang tao diri, nga dili luwas, unya gikupya ang kinabuhi, ang sinultian, ang sininaan, ang tinupihan, gikupya niya, sumura na siya luwas po'd. Unya kay di man na makover igabot sa judgment. O karon, na siya sa pagbalik sa Ginoo, wagi siya namatay ba? Perting kurata niya. Mao na klase mga tao niya musig yaw-yaw dito. Oy, giga good membro ko Lighthouse by Baptist Akong pastor, si Pastor Gonzalo Cruz, pastor. Asa ka pastor? Oy, wala ko diha, oy. No, imo mo kong pangitaon. Kung na kung naapil ko nga na balikan ta nagdungan ta kabalikan mga kaisunan si Ginoo niya buhi pa ta ay jud ko pakita adto ano sa great white throne judgment kay ako lahi judgment seat ang ang ako ang judgment nga apilan unya di ko pwede mo apil both Dai pa kay mo asa mo nga judgment mo apil Ha judgment tan kay kadiri Mo eh? <laughs> money dapat maalarma mo mga kaigsunan. Usa ka ilhanan nga usa ka tawo luwas mo flow ang message sa Ginoo sa iyang kinabuhi. O tugutan siya sa Ginoo nga mamunga. Kung magpabilin siya sa Ginoo. O tanawa na imong kaugalingon. Kung nagamit ba ka sa Ginoo sa pag hatag sa ebanghelyo? O nagkuyog-kuyog ra ka? Luod jud mga Kristuhanan nga kuyog baboy raba. Pero kung sila na, they cannot do it because Christ is not with them. They can only copy those people who have Christ in them. But if they are alone, they are worldly. Kaya waman si Christ niya ni guide nila. You can be in church. Yes, you can be in church. You can read the Bible. Yes, you can read the Bible. But you cannot do it by yourself. Because you don't have the Holy Spirit within you. So, say, Make sure that your name is written in the book of life before you die. Because when you face the great white throne judgment, there is no turning back. There is no turning back. Make sure that you are already saved. Ha, do you understand? So, katoyin mong isyeran, ingna gito siya. This is very, kwanisha, very crucial. You should know how to share this. And this is very informative. A message that every lost people may, may understand. Amen? Pero ato ni hon, kamo naman, lost, Dito pangitaa na na asa na Lord ang bunga Lord. Ang bunga. O sa mo na imo pugson mga kaigsoonan magdadyo ka diri og dili luwas kay para ingnon nga naakay bunga. Dili na nimo bunga oy kay di makabunga. Posible na luwas na ang imo gidadiri ni na sa Ginoo o niya ni sunod sa Ginoo nag discipleship ikaw imperno gyapon ka kaya wala makai sa iya kaluwasan na daan ni siya Diri. Yeah, do you have any reward? Ana nga klase nga, kuan? pangalagan Wala. Kaya wala makaslistahan. Di man ka maka-incentive o kaluwasan kay na na naluwas. Kaya mong idadiri. Di man incentive ang salvation. Salvation is a gift to the individual Lost nga dapat individually mudawat yun sila mudawat yun. so hinaot pa nga nahitabo na ni sa imong kinabuhi mga kaigsoonan amen ang atong isgutan sunod question for the next lesson what kind of love can understand the lost What kind of love? So, kung karoon, karoon, naghigmata ka, ala, kuya, ano, basig lost ko ba? I need somebody to understand me, then this message is for you. This message is for you. Kaya dapat masabtan gyud mo, There is no other other love that can understand the lost. No other person that can understand the lost. Ah, ang uban ilad ilaron raka, na ilad nagugkadaan. Dali raka ilaron, Hello? So, muna yung question. na sa John chapter 3, 16 to 17. So, I want you to read ahead. So, inuklogi karong gabi eh ha? Basig lost pa ka. Then, inikita na to sunod. Isgutan dahil na to how to get out from, from being lost. Tanawa kung kung magkuyawan na siya kung lost siya pwede imo na lang kung ingnonon sao na ako kadi na ko lost away mo ingon diha wala <laughs> mo ingon diha na mo kung pastor could you tell me pastor <laughs> iapin na lang pastor <laughs> <laughs> oh kana inyong mga anak di mo ma hingawa anak kung basig lost na as young as ada as young as ada kinanglan makasabot na ni siya sa salvation nga naman uy marunong na kaayo kay bao naman siya unsay panghitabo sa palibot kinanglan na sulwiningon gina hantun hantol magdako sulwiningon gina Si Timothy nagtubo na mga kaigsuonan sa simbahan. Nagtubo na nga makakita siya pirmi nga naay Gibasa ang Bible, giwali ang Bible. Pero na save siya, dako na siya. Winaot pa, sigurado na siya nga save siya. Ayaw gyud mong dahom mga igsoon nga kanang inyong anak. Luwas na diretso. Kay di gyud na madiretso mga kaigsoonan. It's a battle, going to salvation or going to the group of lost and found is a battle. Because the devil nga ni mo, dili niya gusto i give up ang iyang kinawat. Dili niya give up. Magubat usana mga kaisoonan, magubat. Mo na ang uban nga mga lost nagpabiling lost kaya wasi la kay Kaya nagpabilin sila dito sa kanang religion, nagpabilin sila dito sa ilang naibawan nga si Archangel, nagtulob ni, ya, ni Satanas, nagdag espada. Oh, kita mo ano, no? ilang man gi gidrawing. Wa sila kaibaw, nga sidang iyabo na ang butilya, ang Archangel na napildi, o ang yawa na nasa ibabaw. <laughs> Nabali. Nabali. Kabantay mo, pagbaliho na ang butilya, kay giinom na, ning gawas ng tinuod. Ang yawa gid ay daog sa iyang kinabuhi. Di ba? Pero pasalamat na ta mga kaigsunan. It was not the archangel who defeated the devil. It was the Lord Jesus Christ on the cross. On the cross, dito niya gipildi ang yawa sa atong kinabuhi and hinaot pa nga sa imong kinabuhi sad. Amen. So natay nakatunan ani kaning atong topic karon the penalty of staying lost. Do you did you get something? Can you share it? So I hope sa inyo ha pag train karon. I share ninyo mga kaigsoonan. Kani mo kabat ra ni siya mga 10 minutes. Kaya na na 10 minutes oy, No, taas lang ni kay preaching man. Pero hinaut pa nga imong gikuha to dito how to explain every points and every verses Kaya tag two verses ra good siya roy. Eh. Tag two verses ra each point. Each point. Amen. Hinaut pa nga naka, nakasabot gyud mo. All right, let's bow our head. Let's close our eyes. Heavenly Father, we are so thankful Lord for this evening. Thank you for this lesson that we have heard tonight. I pray, dear God, that during the practice of your people how to share this message O lord may you help them to really know this by heart and to be alarmed oh god about the penalty of the lost i pray that you will bless each and every one lord please allow them to have that kind of courage that may able to that may enable them to share the gospel without fear. Thank you, dear God, for the, this opportunity, and may you please let the Holy Spirit be their guide and let them rely sa guidance sa Spirit. Thank you, Lord, once again. This is for your glory, O God. In Jesus' name, we pray. Amen. Could it be that up in heaven God is sitting on his throne, anticipating another sinner will soon become his own? Years of wasted living and years of toil and strife are just about to be over as he receives the gift of love. Down the horn, strike up the choir. A sinner is saved. Often up their hearts. All he needs is a willing servant who will simply do his part. Can you imagine up in heaven the joy that will be that day? As a sinner bows his head to pray, and you hear the Father say, Go sound the horn, strike the Joy, sing! That's the value of one. Start construction on His mansion there on Hallelujah Street. He doesn't know yet that it's waiting. As the Savior, He will be. That's the value of one. All heavens rejoicing. That's the value of.